imo kong gipaligid, wala ko kabalo na no, nga imo man kong giadto, dili kayod ko katuo, nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayon tako, di man kinahanglan imong kunin, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gipaligid, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Mabungahong kagabion mga igsoon, wala mi Bible study karon, mao nang mag-live ta. Praise the Lord. Share sa nako ha. Kamo sa igsoon, please share our live tonight. Nindot mamalandong sa pulong sa Ginoo before ta mga tulog. Amen. Ato ning ipalanog ang pulong sa Ginoo igsoon, mag-share sa ko. So, nahuman ako share. Kumusta mo rin mga igsoon? Shout out Sister Ami Amor Bagares Gabutin from she's watching this time from CDO Cagayan de Oro. Praise the Lord. Shout outs tanang nagtanaw karon, mga OFW tanan nga nasa lain-laing dapit nining kalibutan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mabungahong kagabion mga igsoon. Good evening, Pastor. God bless you. God bless you, Pastor. God bless you more, Sister Cheremy, and good may gabi pod Kulit Puknat. Okay, praise the Lord. Okay, so shout out na ko ang mga followers no sa atong page, sa original page na to, 236,000 followers sa Mabungahong Kristohanong original page na to. And then sa ato ang Mabungahong Kristohanon 2.0, 65,000 followers. And of course, ato ang YouTube channel. No? Shout out niyo yung tanan sa mga followers sa atong YouTube channel. Okay? So, sa tanan nga on duty day karon nga nagtrabaho karon niya. Aning hatag og higayon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo ba. Ampingan mo sa Ginoo mga igsoon. Thanks for watching and thanks for listening. Og sa naka-speaker diha, loudspeak ninyo diha no. Good evening, Pastor, watching from Hong Kong, Ilisiglo na. Okay. Per me na jud ko makaabot sa live, praise the Lord. Gracias sa Ginoo. Thank you, God bless, Sister Cherry May. Gikan pod mi nag-Bible study, Pastor. Timing pod kaayo. Kami kay wala man mi Bible study ron. Live ta. Ngani man ano, so kabalo na ba yung mga igsoon nga. Katong gingon ninyo nga wala ko'y time gyud nga mag-live. So dili ko kasaad but
as long as na ako'y opportunity, ako ginang i-grab para mag-live ta. Nanghugas kog plato, Pastor Hey, naka-earphone. Praise the Lord! God bless. Ilisig Luna. Thank you, Igson. May gabi, Pastor. Salamat kay nakaapas ko sa imong live. Shout out ko sa Payot family, Pastor James. From Ilaod, Santa Cruz. Sige, paminaw ni mo, Pastor. Okay? Shout out na ko, be, ang Payot family nga taga Ilaod, Santa Cruz. Okay. Salamat, Igsoon, sa higayon. Okay, shout out na ko, be, Cebu City Jail. Dili dyan ni mawa sa kundugan. Kanunay mong ginampo na ko diha, mga inmates, no? Maximum 4, shout out. Brad Ares, sila Brad Kinit diha, RDC 123, shout out. Sila si Brad Ibang, okay? Mayor Ibang, no? Mayor, and then si Brad Jausan, si Mayor Jau diha, shout out. Tanan, mga jail officer diha. Mingaw na ko ninyo ba? Ug sa akong team from Living Water Christian Fellowship. Praise the Lord. Shout out sa daong Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. O, of course, Pisigami, Polomolok. Shout out. Praise the Lord. Hallelujah. So, atong topic karong kagabion, mga igsoon, may tungod ni sa posible nga hinungdan nganong ang saad sa Ginoo nato nga i-bless ta abundant life ning saad man si Lord na. Wala ko nagwali ani, so nagtopic ani tungod kay nag-promote ko og kanang prosperity or something no. Nag-promote lang ko no. Ako ning gitopic igsoon kay basin ba na ay pipila nato nga gusto ta i-bless ni Lord, pauswagon, pasinsuhon, palambuon, pero sangit ta diri. So ato ang topic karon igsoon or isgutan ang posible nga hinungdan nganong dili kabuylo ang panalangin sa Ginoo kanato. Ug unsay pamaagi nganong para ablihan sa Ginoo ang iyahang pinasahi nga blessing. Praise the Lord. Shout out na turbe. O ako ding may gabi isad, may gabi igsuon Marvin Coronel Lozano. Salamat sa mensahe karon nga ipadayag sa Ginoo pinaagi nimo. Shout out from Sierra Bolunes Faith Tabernacle Church. Thank you, igsuon. Thank you, brother Marvin Coronel Lozano. Pasensya na mo no, wako kabalo ba og mga pastor na ning nagkuandre or pastora, pero mo kaila, so brother na lang. Igsoon, thank you for watching. Again, Faith Tabernacle, Sierra Bolunes, Bohol. Sa Batuan, Bohol na pastor, salamat kayo sa pagbasa. Okay. Praise the Lord. Nam ko po inabangga nga ilaod. Nakaabot pa jud. Yes, praise the Lord. Belinda Ampong. May gabi isad, Sister Jorilyn Pacheco Bayang. Praise God, hallelujah. So, since 9 na, mag-start na ta. Let's welcome the presence of the Lord. Let's pray. Ato ning ablihan, pinagis pag-ampo mga igsoon. Amen. Father in heaven, thank you so much, Lord, again for this wonderful opportunity, blessed opportunity that you have given to us tonight, Ginoo. Naka-live na mi ganina, but di-allow pa yun nimo, Ginoo, nga maghisgot mi sa imong pulong. Salamat kay Ginoo. Taliwala sa kabisi, gidasig mi nimo, gitagaan mi nimo higayon, nga mamalandong sa imong balaang pulong. Kay mauni among daily bread, Lord God. Dili mi mabuhi kung wala imong pulong, Ginoo. So Lord God, before we listen to your word tonight, I pray, Lord God, nga imong limpyuhan among kasing-kasing daan. Hinluoy mi Ginoo, himoming takos, himoming angayan nga mamati sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton og willing mo accept og correction, labaw sa tanan masinugtanon kanimo. Kay ang blessing, ang breakthrough, ang panalangin, ang milagro, Ginoo, mga kahibulungang butang, may tabo, Ginoo, sa diyang musunod mi. It's not enough just to listen to your word and then kalimtan ra. So Lord, ako nagaampo nga nami kasing-kasing nga masinugtanon kanimo. Limpyo andam aron walay mausik, walay masayang sa imong mensahe. Among gi-welcome imong balang Espiritu Santo sa among pagabuhaton, Lord. Holy Spirit, ikaw ang among magtutudlo karong gabi una. Buhata ang gusto nimo buhaton. Let your will be done. This is your moment. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. Panalangin ita ng viewers and listeners right now, Lord. And I pray, Lord God, nga samtang mamati mi sa imong pulong, among mabati imong hikap, imong gahom, imong dihog, Lord God. Salamat dance kadaugan, Ginoo. Peace of mind, I declare it in Jesus' name. And I rebuke every spirit of destruction, walay makababag, Ginoo.
Kundili maka-focus mi, maka-concentrate mi sa pagpamati sa imong pulong. Nabiling panahon, Amahan, ang itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So, this time we have 104 viewers ato aning ikaduha nga page, no? Pero wako kabalo sa original page na to, pila ang nag-view karon. Anyway, shoutouts na ng mga subscribers, sa ng mga star senders, tanan mga new followers ani nga page. Kuani, para nato ning tanan, wala ni nako giangkon. This is for the glory of the Lord. Amen. Diri ta magdinasigay ta diri. Walay mga debatihay diri. Amen. Even me personally, I respect all religion. Kuan na kita diri, Bible based lang ta. Amen. Mayong gabi isad, Brother Luke Buslon. Praise the Lord. Shout out din ako, be. Ako, Brad, be, si Brad Michael, ug iyang family, ang asawa sa Barangay Apupong sa General Santos. Ug katong mga disciple niya. Sinana to, Brad, katong nagkuha na ako dito sa Kisisi. Ug shout out sa nako si Pastor Ronnie Maratas ug iyang asawa, iyang family. Okay, nga naa siguro sa Patusan ba? O paron na nira. Praise the Lord. Ako din shout out akong amigo, be, nga alagad sa Ginoo, nga ambungan, dinihugan, Pastor Giovanni. Okay. Nga na sa Dumaguete, Pisigami sa na sila Dumaguete. Sila sa Pastora Olga, Pastor Lulong, shout out ninyong tanan. Praise the Lord. Let's start. Atong teksto karon mga igsoon na makita sa panultihon. Again, atong topic karon igsoon, atong isgutan karon igsoon ang posible nga hinungdan. Nganong hangtod karon, grabe bitaw ang kalisod na to, murag nagapos ta sa espiritu sa kawaladon bitaw kana magkapobrehon jud bitaw. Pero wala ko nag share ninyo ani igsoon kay gusto ko nga i-promote nako kay para nang uban nga prosperity preacher, no. Gusto lang nako ni itudlo igsoon kay mao man guni ang posible nga hinungdan ba nga wala kabalo nga gusto ta mo uswag mo lambo pero sangit ta diri, no. Hangto dili ta makakat-on ani igsoon, dili gyud maablihan ang mga tambuanan sa langit para i-bless ta ni Lord kung masangit ta diri. Amen. So again, dili ni nako wa po na ako ni gi-preach igsoon kay nanginahanglan kog tabang. It's biblical nga dapat itudlo ni, no? Okay? So panultihon 11:24. Kay daghan kay mingon, akong New Year's resolution mauni unta sa bagong tuig, madato ko mauswag basin sangit ta dire. Walay kauswagan og pag-asinso kung masangit ta dire. Okay? Panultihon 11:24. Praise the Lord. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan nag-anam hinon siyag kakabos. Again, balik ko na ko. Okay. Panultihon 11:24. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam sila kadato, ning-anam sila kalambo, kauswag, pasinso. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan nag-anam hinuon siya kakabos, ang Dios magapanalangin siyang balampulong. Before na ako ni expound, shout out sa ni. Hi Pastor, may gabi pwede ko mga tabang og pag-ampo. Oh, ikuan ko be. Ikuan ko kalihog igsoon PM kay di ko kayo katagad basta dire. No, kay mag-istorya, magkukunya, ma-distract ba? I-PM ko, kaya ito nang i-appeal sa pag-ampo. Sa personal prayer na ko before ko matulog, o ano bitaw. Shout out, Sir Brad, Joda Pardillo Obergonzado, Ruji. Nakasong prayer, Brad. Balo na ka. Okay? So, atong nadungog karon mga igsoon ang ingon ni King Solomon, the wisest king in the Bible. Ingon siya, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato, naobserbaran niya, kaya di man ni musulti Solomon, wa niya naobserbare. Iyaning nakita sa iyang pagkahari igsoon, no? Sa iyang pagserbisyo sa Ginoo nga nasa mga tao nga nakitaan nga walay pugong-pugong sa paghatag, mga tao nga matinabangon or mangyatagon. Ug silang naobserbaran ni Solomon ang ingana nga klase sa tao. Iyang nakita nga kanang mga tawhana nag-anam og kauswag, nag-anam og kadato. And then the other side, igsoon, nasa mga nakitaan po nga naghikaw sa angay unta nilang ihatag.
nga pwede unta sila makahatag, makatabang, apan, naghikaw sila, no? Kanang, dalo ba, hakog. So, ang nainungdan, nag-anam hinon siyag kakabos. So, ato makita din mga igsoon, ato ni siyang palawman og maayo mga igsoon is, niingon rin ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa kasinatian sa ni Solomon igsoon, yung nakita og naobserbaran. Nga once kita, kana bitang, wala bitaw tay pagpanagana sa pagtabang or paghatag sa isikataw na to, mag-anam day tag kauswag. Then, apan kung naatay ikahatag, ikatabang, pero ato kining gihikaw, okay? No, wala ta manabang, wala ta mo hatag igsoon din. Mauni hinungdan nga mag-anam ta og kakabos or downfall na to nga magkalisod ta. Amen? Pero, ako ning ipasabot niyo igsoon. Kay di man gud pasabot igsoon nga abi kay ning ingon diri tagaalan ta mo instruction ba based sa experience na nako og sa leading sa Holy Spirit. Di po pasabot igsoon abi kay ang pulong sa Ginoo ning ingon nga may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam sila kay dato. Di po pasabot igsoon nga nakay ikahatag, nakay ikatabang. Magpataka po kag tabang ug magpataka kag hatag. Maayo gid igsoon nga magampo ta. Maminaw ta unsay conviction sa Holy Spirit kung kinsa tong tawhana nga tabangan o hatagan. Nga naman, pastor, unsa rin ka mo tabang, pastor, muram kag politiko, pili-pili. No. Kay basin masayang nan. Example, kaya na mag-example. Now, tungod kay buutan ka, manggihatagon ka, matinabangon ka. Nya kana day imong gitabangan o gihatagan, tapulan. Pwede siya makatrabaho apan tapulan. Nagsalig na hinon siya sa imong panabang o sa hatag. Delikado na. Kay murag imong gitulirit ang ilang pagkatapulan. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Pablo nga dili pakano ng taong tapulan. Patrabahoon except sa mga PWD siguro, except sa mga wala na capability to work. Amen. Apan kung makita nimo ang tao igsoon nga dili siya angay tabangan kay pwede siya manarbaho. Pwede man siya mangguna, no? Pwede man siya nga nahihimuon para maka-income siya. Pag-ampo sa Ginoo kay basin masayang imong pagtabang. Kay igsoon kaning pagtabang ako ning baliko na. Ang pagtabang igsoon sama ni siya sa binhi. Mutabang ka, nagtanom ka, nagpugas ka na, no? Nya og ang imong gitabangan igsoon wala ka gikonbiktar sa Ginoo na. Kay kanang tawhana murag di gyud siya deserving sa blessing ba kay siguro naipabuhat si Lord niya or na siya mas mahimo pa nga mabuhi pa siya. Pwede siya magkatrabaho or tapulan lang yun siya. Ang iyang kalisod karon tinuyuan. Kuha ninyo? Ang iyang kalisod karon tinuyuan niya. Choice niya nga malisod siya. Choice niya nga mapobre siya. No? Bisag naon ta siya choice nga mo trabaho, mo eskwela, mga apply. Pero tapulan lang yun. Kung inganam nga klase sa imong tao, sa tao imong tabangan, imo siyang hatagan igsoon. Pangayo og giya sa Ginoo kay nagpugas manggug ka kay mindot jud igsoon nga magpugas ka adto nimo ipugas or itanom sa yuta nga tabunok, no? Kanang good soil gid ba kay lain-lain man ang klase sa yuta. Kay ang good soil igsoon mao na siya ang right person nga intended nga i-bless ni Lord. Ang good soil igsoon mao na siya ang right person nga gusto si Lord tabangan nimo. Amen. No, kay di mo pasabot nga nakay ikatabang daghang kag kwarta. Takataka lang buka, takataka lang sayang, no? Mao na igsoon nga kung mutabang sad ka kay nakay ikatabang. Kaya tinuod, wala man joy atuan, tanan, grasya man sa Ginoo. Everything that we have, ako ning ibalik-balik, comes from the Lord. Pangayo sa conviction sa Ginoo, pangayo og lamdag, giya nga Lord, na mag-bless man ko nimo Lord. And I believe the reason why you bless me is for me to become a blessing to other people. Giyahi ko Ginoo kung kinsay akong tabangan, kinsay akong paeskwelahon, kinsay ako ang tagaan ani Ginoo, kinsay ako ang opiringan ani Ginoo. Unsa man Lord, kinsa nga ministry akong suportahan. Na ako'y capability, Lord, to help, but Lord, guide me. Something, anak, ayaw itugot nga masayang po, no? Kay, sama sa kong gingon, igsoon, dili, sa tanang panahon, abi kay nakay katabang, takataka kag panabang. Amen? Dapat mangayo tag giya sa Ginoo, mangayo tag conviction sa Holy Spirit, kay, ang pagtabang, nagtanom, tana, binhi na, nindot nang ang binhi, gitanom nimo sa tabunok nga yuta. Amen? Mao na mga igsoon. So, again, wala na ko ni gi-share nyo igsoon kay nanginanglan kog tabang. Mao lang niyang sikreto igsoon. No? Kay ingon si Solomon sa iyang naobserbaran igsoon, nakakita siya og mga tao nga wala na naganaba, walay pugong-pugong sa paghatag, pagtabang, ning samot sila kadato. Apan na siya nakita nga mga tao nga naghikaw,
no nga angay unta sila, pwede unta sila makatabang apan nagpugong-pugong. Okay? Naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinon siya kakabos kay wata kabalo igsoon ba nga maybe siguro naabitaw tay angay natay ikatabang natay ikahatag pero dalo lang kita hatog nya mao na hinungdan nga naglisod ka tingagap dako man kog income pero mura magbuslot akong panudlanan kaya naman dalo man kog ka mao ni timan ni igsoon wala na ko ni gi-share igsoon kay nangita ko kwarta mao ni sugo sa Ginoo. Kay ang tanan nga naa to gikan sa Ginoo walay atuwa wala tay angay kapanghambog dako kag income dako kag sweldo grasyar na sa Ginoo mao na nga kung nakasabot ka igsoon kung kinsa jud ang tinubdan kinsa jud ang source sa imong blessing di ka managana no di ka managana og tabang sa angay tabangan di ka managana igsoon og buka sa imong kamot para ihatag sa angay pong hatagan amen. No? Kung nakasabot lang ka nga ang tanan nga naa nato kwarta bahandi kabtangan gikan sa Ginoo di ka managana igsoon. Ang uban manggod nga labi na ma-misunderstood kuno lani nay uban makadungog ba nga unsa mas pastor padungog-dungog mo ni aron piringan no sayop na biblical gyud igsoon. Kay basin ba nga naa kay pwede itabang ihatag or ikonbiktar ka sa Ginoo pero gisayangan bitaw ka igsoon mao na hinungdan sa imong kakabos mao na hinungdan nga naglisod dinung ka mao na hinungdan nga way breakthrough walay blessing si Lord ngano man sige ra mo kag kumkum ako na ning balik-balik igsoon inigbubo sa Ginoo sa panalangin kinsa may makadawat ang nagbuka ikaw sige kag kumkum kay sayangan kasi imong kwarta sayang kay ni oy kahayahay ba na nila mao niya na kahayahan na ba paningkamot mo ginyo kay ako na ningkamot og may way problema na brad imuha pod na pero gitudluan lang tika sa pinagi sa pulong sa Ginoo kung unsay angay buhaton gusto ka og tinuod nga panalangin nga gikan sa Ginoo because I believe ang tinuod nga panalangin igsoon dili magmatter ang kwarta ang tinuod nga panalangin dili I mean yes ang kwarta pwede sad siya pero dili lang diha igsoon ang tinuod nga panalangin kanang naay kalinaw ug kalipay atong pamilya magunsa man ang nagbanig kag kwarta pero gubot imong unahuna lugos ka katulog magunsa man ang nagbanig kag kwarta daghan kag mga material nga butang daghan kag mga properties inyong balay milyon-milyon na mga sakyanan milyon-milyon pero lugos ka katulog way kalinaw imong unahuna naggubot imong unahuna igsoon ang tinuod nga panalangin nga di mapalit og kwarta kaning kalinaw. Amen. Muna tinuod mo na blessing sa nasa Exxon di kwarta, no? Kay ngani man gud ni ang gingon diri sa pulong sa Ginoo kay basin ang inyong una-una ba nga naamo ko ikahatag sige mo hatag ko mo tabang usa nang tabangan labi na sa ministry mo support ko pero ayaw mo pag-expect lang Exxon na nga lain-lain man gud si Lord mo tubag kay basin ang iyong expectation ba mo samot kog kadato ani no dato gyapon ka Exxon ug malinawon imong pamilya mao na tinuod nga dato duol kas Ginoo dato ka kaysa nagbanig og kwarta layo sa Ginoo. Basin mag-expect mo ba nga matinabangon ko magsigog tanom wa may nabalik kwarta way nabalik og kwarta pero basin lahi ang tubag sa Ginoo sa imong gitanom kalinaw ba sa imong pamuyo sa pamilya no kanang proteksyon ba sa imong mga anak sa pag-eskwela proteksyon nimo sa trabaho no basin mauna ang tubag ba no laylahi si Lord mo tubag apan sigurado ko igsoon nga once naa kay gitabang gitanom naa kay gipugas nadyo kay maani dili lang siguro financial ang mabalik nimo pero maybe kaluwasan sa imong tibok pamilya kaluwasan sa imong banang palahubog kayo o kabag-uhan sa imong mga anak nga mga adik-adik pwede na igsoon tubag sa pag-ampo ano man naman kay gitanom mao na ingon si Solomon igsoon nga nakakita siya og mga tao nga wala nagduha-duha na nagana sa paghatag ni samot man sila kadato dili lang ni kadato nga kwarta may tungod sa bahandi kundi kadato pod kay ang pamilya nindot kayo ang pagkapahiluna no nay pagsinabtan nay namang kay bigil pero maglabi jud ang gugma kana bang malinawon ba ang palibot all is well amen labi na kanang kalinaw gyud mao na importante igsoon kay dili tanang dato karon malinawon daghang dato karon gubot ilang una-una daghang dato karon magsigling-ilingi sa luyo kay madlo og tulison lahi ning dato nga gikan sa Ginoo kana bang kadato nga gikan sa Ginoo kay inuban nagkalipay kalinaw pinasaki siya amen so mao na mga igsoon niya again ako ni siyang gitudlo ninyo dili tungod kay nanginahanglan ko kwarta basin ba mao ni rason nga nagkalisod ta basin ba mao ni rason igsoon nga murag miserable atong kinabuhi murag gidi malas-malas atong kinabuhi kanya naman naon ta kay capability to help
to give. Pero gikumkum nimo. Igsoon ti man unsa man nakadaghan ang imong kwarta. Unsa man pila naman na ka-digit ang imong bank account diha. Why imo ang tanan gipiyal ra sa Ginoo. Yes, bright ka, malamon ka, grabe kag skills, grabe kag talent. But do you think makuha na nimo ang kwarta kung wa ang tabang sa Ginoo? Pwede ka di mo lampos. Pwede ka di mo uswag, di mo asenso. Apan tungod na sa grasya sa Ginoo gitabangan ka. Mao nang dapat i-recognize na to nga ang tanan nga naa na to dili atoa. Gipiyalan lang ta kay kapiyalan ta. The more pag kita piyalan sa Ginoo, kung makita sa Ginoo nga kamao ka mo tabang. Kay ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon si Solomon Igsoon, na ako'y nakita nga nagsigi og tabang, wala mo hikaw sa pagtabang ba. Ni samot sila kadato. Apan na ako'y mga naobserbara nakitaan nga nihikaw sa angay unta nga ikatabang ning samot sila kakabus. No? So kung imo ni siyang pamalandungan, the more we help, the more we give, according to the leading, ha? Kay basin mam takataka taghatag ba kay natay kahatag, takataka tagtabang kay nakay katabang, no? Pangayo giya sa Ginoo, Lord, naadyo ko ikatabang, na ako ikahatag. Giyahir ko Ginoo kung kinsa ng tao nga angayan ako. Magpugas unta ko, Lord. Ano bitaw? Gusto unta ko, Lord, mo pugas kay aron nindot ning sure ba nga tabunok nga yuta ba kay gilid ko nimo ani imo kong gikonbiktar Ginoo. And Lord, wala ko manginahanglan. Anaa pag Lord, wala sad ko manginahanglan og balos nga kwarta. Kundili ang imong kabubuton Ginoo kung unsa man. Basta mo pugas ko kay nakasabot ko Ginoo nga kining kwarta nga naa ko dili ni kay ako. Ikaw gid ani ang nagbuot ug ikaw ang nagpiyal ani. Kay kung wala ka, asa ra gud punita. Kabantay mo igsoon. Mao ni tinuod. Ang uban igsoon masukuan ni nga topic. Hisgot-hisgot po ni sila gata-gata kay wa na sure kay bugas din ako dagang bugas dia hinatag pod. No? Igsoon na kami, we walk by faith as always every day. Wa mi mga trabaho pero gibuhi mi sa Ginoo. Unsay sekreto nako? Kani akong asawa igsoon, grabe ni ka manggihatagon. Grabe ni nga matinabangon. Naminaw gid akong asawa karon. Basta nay makitaan nga tabangonon kanang deserving gid ba magampo sa Ginoo. Kuyawan ino giparisan jud ko sa Ginoo, grabe ka giver. Ako nabantayan igsoon, the more we give, the more we receive. Tinuod na. Kaysa sa kasinatian mo, kinsa ra gud mi way mga trabaho. No? Nami balay property sa Jensen pero walay sauna na nagipabangan karon wala joy ingon nga income pero naay mga unexpected blessing nga wa mi kaila ng mga tawhana nga mukalit lang. Pastor gi-convictar ko sa Ginoo nga mauni. Pastor gihikap ko sa Ginoo. Daghan wa ko kaila, wa mi nagkita personally. Pero ang akong nasa una mauna ni ang tabang nga among gitanom. Kay every time nga naay conviction si Lord nga tamni ni nga pastor. Tagai ni, tabangi ni siya nga pastor. Inyong tithes ihatag ani. Way magsugo na ko igsoon ang uban di mo tuog tithes pero kami na sinati na muna. No? Ang tithe di na namo commitment sa tao kung di commitment sa Ginoo. Nagbata ko nga kabalo ana. Mao na nga akong asawa po from GIL, grabe po sila ka kuwag tithes no. Pero wala ko nag-promote sa simbahan nga akong giobligar nga kinanglan mo tithes kay mainyo ang tunglo magkalisod-lisod mo, wala ko. Kay para nako once kasabot ka sa kamatuoran, dili na ka mismo sultian. No? So ako nabantayan ba, kinsa man ni sila Lord nga naman love kinsa man, nabakay gikuan love, ampo nga, wala man love. Nalagi blessing na nga na bitaw magkabot-abot from north, south, east, west. Nga naman, every time nga i-convictar mis Ginoo nga tabangi na. No? Tagai ra gud na spulo nimo, imong karsones ihatag niya. Ang iyang sapatos ihatag, ang imong sapatos ihatag. Ihatag na walay duwa bala ni. Kay kaning naana mo, mga hinatag mo po ni. Nagtuon mo, gilig shopping wala. No? Mo na mga igsoon nga, among gi-recognize nga everything that we have, mga material nga butang, sinina, mga polo, long sleeve, sapatos, tanan, gikan sa Ginoo. Mo na every time nga naay conviction si Lord, nga ihatag na anang alagad, oh, naada yun. No? Magsagunsa, usay, prutas, mga bugas, mga unsa diha, ihatag. Ako nabantayan, Nixon, the more we give, grabe ang naagid, the more good muhatag po si Lord. Dili sila mo boss ang Ginoo. Yang Ginoo na bahala mo hikap sa mga tao. Mao na ako na experience. So, ako ning gi-share igsoon kay proven man gud namo nga sakto si Solomon. Ingon si Solomon igsoon kung balik ko na. Sige ingon rin Solomon. Tunga tuang teksto ba. Ingon diri si Solomon sa panultihon 11:24. Ingon si Solomon, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Apan nag-anam sila kadato. Nakita mismo ni Solomon, na obserbaran niya
nga kanina yung magsigi kag hatag, no? Mag-anamin ng kagkadato. Pero again lagi, wala na ako gisulti, kay nanginahanglan ko. Gitudluan lang tamo, kay basin mauni nagpugong ba sa blessing ni Lord, kay nakay angay ikatabang, ikahatag, or gikonbiktar ba ka sa Ginoo, pero gisayangan ka, sayang nga, atura ni padong ni kuan, kasayang. Lord, naningkamot ko, yes, naningkamot ka, pero timan di kay bless ni Lord. Aw di ka makaangko na kung wa ang grasya sa Ginoo. Wa tay angay ipanghambog. Mao bitaw maka-bless, igsoon katong ningatin kong, ako sige mag-attend og mga seminars, mga convention, mga mentoring. Then, maka-bless na ako yung mga daghang nadunggan na before pa. Bago pa lang ko, mag-attend kong mga dagko nga seminars, unya na yung mga lagad sa Ginoo nga madunggan ako nga grabe kay mga gisugo daw sila sa Ginoo nga nga katong tawana kanang ipahatag ilang sakinan kay kuyawa naman yoy kunya pag pila ka adlaw naka-receive kog duha ka sakyanan nya duha man akong sakyanan ako na pong gihatag sa lain na pod nga ngayan yan na napoy lain way undang ko kuyawa man ni antod nikaingon gud mi sa akong asawa Lord istorya mi ba nga maka-bless bitaw maka-kuan ba ana bisag kami mao gini akong prayer love nga i-bless ta sa Ginoo kay the more man gud ta i-bless the more ta makatabang yana bitaw mga igsoon kay based ni sa akong experience niya sa among experience and then aside from that mga igsoon para namo lang no dili man big deal namo ang paghatag pagtabang even kami mismo igsoon kami nga mga pastors di man jud nakalikayan nga naay mga example na ay labi na Thanksgiving or anniversary sa church di ba usahay mo ingon ta mga pastor nga nananaw diya nga magkuanta tampo pledge ta para sa pagkaon bisita na bisita na to na si mayor kay kada Thanksgiving na to diri na magina di magina mo si mayor mga pulis nya mga kagawad sa lungsod diri na gina automatic na sila mga igsoon vice mayor ano so aron nindot sa atong ikuan ba pero nga na mga igsoon no? Nindot sa atong ipaambit ba sa atong mga bisita pero kami nga nagsulti kami may una ipakita gyud namo nga kami may una kami ang role model nga una ang mutampo mo paambit og dako ngano igsoon nga di man big deal namo ang paghatag og pagtabang sa angay tabangan tungod kay nakasabot mi nga ang naa namo gikan sa Ginoo tungod kay among gi-recognize nga naa mi kwarta na mi bugas na mi sud-an tungod sa Ginoo ug wala gyoy amoa mao na nga sayon ra ang paghatag kung kabalo ka nga di ikaw ang tag-iya kung kabalo ka igsoon nga ikaw piniyalan ra sayon ra ang paghatag ug pagtabang di ka bugatan pero kung para nimo naghago ko ni ako ginining kamot ani no mo diha magsugod ang kadalo ug kahakog ug kabalo ba mo igsoon ingon ang pulong sa Ginoo nga ang kahakog or kadalo sama sa pagsimba og Dios ngano man pastor once hakog ang tao or dalo anugunan sa iyang kwarta nga angay makatabang unta siya or pwede unta siya makahatag pero dili gud nagpugong siya ba dalo siya hakog siya ngano man nganong gitawag sa Bible nga ang kadalo or kahakog sama sa pagsimbag Dios tungod kay ang kwarta iyang gihimong Ginoo gihimo niyang Ginoo ang kwarta mao na nga nagsimba sa Dios kay ang Dios kwarta nalimot siya sa blesser nalimot siya nga ang tanan nga naa niya di day iya gipiyalan rata kabalo ba mo igsoon once makita ni Lord nga kapiyalan ta sa iyang gipiyal nato magamay o dako piyalan na pud ta og mas dako mao na ingon sa pulong sa Ginoo kung kapiyalan ka sa gagmay piyalan ka sa dagko kung imo na siya pamalandungon gamay piyalan ka sa dagko sa to ba kung kapiyalan ka sa dinagko kapiyalan na pud ka sa magdagko mura na ko na gani kapiyalan ka sa pesos kay kapiyalan man ka kay nakita sa Ginoo nga matinabangon ka piyalan kag libo-libo hantod maabot og mga hundreds hantod millions thousands millions kano man kay kapiyalan ka magsugod na step by step ginagmay hantod piyalan ka og dagko kay angayan or kapiyalan ka amen sumauro na igsoon kay si Solomon mismo si Solomon usa ni sa dato kay nga hari ug sa iyang pagkadato igsoon iyan ning gisulti kay siguro nahitabo ni niya nga the more siya nitabang the more siya gibless ug nasa siya naobserbaran nga nakita siya mga tao nga the more sila ming tabang mihatag ming anaman ino ning samot ug kadato apan ang kadtong mga dalo mga hakog mga kuripot mga igsoon sa naa nila nag-anam og kakabos meaning nag-anam og kaot-ot bitaw ang ilang kinabuhi ang ilang kwarta siguro unsa amen again wa na ko ni gi-share ninyo igsoon kay nanginhanglan ko gitudluan lang tamo kay ngano man kani manggong pagtabang o paghatag
labi na kung gisugo kas Ginoo. Atong gibugto ang tunglo sa kapobrehon. Gibungkag na to ba ang curse of poverty. Ug atong giablihan ang tambuanan sa langit. Amen. Kay ngano man kuan man gud ang kana mong kahako ug kadalo mo na nagpugong pud sa panalangin sa Ginoo. Ganun daghang kay mga Kristohanon karon nga sige nga pastor mao ni kay galisod jud mi pabaylo ari no mamaylos pastor nga wa po'y trabaho. No, kuan mo na niya mao to din mo simba kay wa na kabayad sa baylo, no? So ngano man ni nga ang saad sa Ginoo mao ni tagaan ta mo abundant life, blessed ta mo pero ngano man tungod kay nabasin na sangit ta diri ba. Kay naon ta kay angay, naon ta kay ikahatag, ikatabang, gikonbiktar na ka sa Ginoo. Pero wa ni mo buhata kay sayangan ka. Pero kanang gisayangan ka, gianugunan ka, wa kabalo. Mao din ay nagpugong sa panalangin. Nga naon tay mas dako nga buhaton si Lord nimo, naon tay breakthrough. Naon tay milagro pero tungod sa imong kadalo, hakog, nagpugong ka sa angay unta. Sayangan man ka mao nay nakababag. Apaningon ang pulong sa Ginoo. Sa diyang atong ihatag. Sa gingon dire. Gingon ni Solomon mga igsoon, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag or pagtabang, nag-anam sila kadato. Pero mao lagi ni, it doesn't mean nga nakay kahatag karon ikatabang, magpataka na lang po kaghatag og tabang, no? Mas maayo igsoon nga maminaw tas Ginoo. Kay bas hindi aron matunong jud bitaw. Hindi jud matunong. Mura nga nagtanom ba? Right person, it means right, good soil, tabunok nga yuta, no? Kay ako ning moingon basin ang uban moingon ma-misinterpret ko ba. Unsa na imong pagtabang pastor pili-pili? No. Kay naa joy mga tao nga di angay tabangan. Butang na lang og naglisod sila. Naglisod sila kay choice nila nga maglisod kay mga tapulan. Pwede unta makatrabaho pero di man trabaho kay magsalig rag pangayo. Bantayanan na. Amen. Mao na nga magampo ta nga Lord, na ako ikatabang. Ginoo, gusto ko mo bless og tao pero kay imo man kong gi-bless Lord isip pasalamat ni na ako'y gusto i-bless pero kinsa man ana dapat ta dinay gali ibutang si Lord sa imong unahuna ayaw pagduduha igsoon why kay kana kay nay gi-reveal si Lord nay gusto buhaton si Lord nga i-bless pagyud ka. Amen. Mao na sikreto igsoon gusto kag kauswagan. Again, ayaw lang i-misunderstood nga basin mo ingon mo nga, prosperity preacher man Pastor Jim. No. Ako lang ning gi-share igsoon kay biblical man guni. Lain po duglat angan ako ni giingon man guni ni Solomon, no? Kay basin ba og mauna lang ni ang nagpugong para ibundak sa Ginoo ang pinasahi nga breakthrough panalangin. Apil ba na ang kaluwasan? Lain-lain lang dili kwarta. Kaluwasan sa pamilya baron, kabag-uhan pa sa imong bana, unsa man diha nga mga milagro imong gusto. Gusto nang ta ibundak sa Ginoo basin kanina ba ang nakapugong kadalo kakog. Nga di jud kay sayang ani. Muna og tigom ani. Sayang nga ya maadto ra ni kuan haya-haya, di ba? But again, ako tamang sultihan igsoon. Ang pagtabang og paghatag dili na big deal sa imuha. Kung kabalo ka nga ang naa nimo karon, dili imuha. Gikan na sa Ginoo. Once imong gibalyo ang blesser kanunay nga all the blessings that you have right now comes from the blesser si Lord, di ka managana pagtabang. Kinsa naman ka nga mobalibad sa Ginoo nga ang tinuod wala may imo. Kuha ninyo? Mao na tinuod igsoon and once buhaton na nimo sagaan way pagduduha, malipayon, cheerful, di ba? God loves a cheerful giver. Malipayon ka nga wa kay panayang. Kay kung muhatag ka mutabang nga nanayang ka sayangan ni gamit pa ni nako. Sayangan ka, ay na lang. Way panalangin mo abot. Ang pulong sa Ginoo nagingon, God loves a cheerful giver. Hatag nga wala ipagduha-duha. Hatag nga wala ka managana. I-bless ka ni Lord. And then, dili, sabot nga, i-bless ka nga, siguro mag-expect nga, i-bless ko, kwarta, madato kog mayo no. Pwede man ang itubag ni Lord, ang itubag ni Lord nimo in response sa imong gitanom is, ibutang ka lang o kaluwasan sa imong tibok panimalay, kabaguhan sa imong bana, asawa, anak, ginikanan, or basta promotion ba or item ba or something basta or mas i-bless pa ka ni Lord imong negosyo, mag-abli pa kaglaing negosyo, basta something ingana na si Lord na nasayod igsoon. Basta lang makita sa Ginoo nga kapiyalan ka kay ang iyang gipiyal nimo. Nalipay man siya, nahimaya man siya, no? Nahimaya siya sa iyang gibubo nimo nga kwarta or unsa man diha kay wa nimo giduwa og scatter kung dili imong gitabang sa ngayang tabangan. Mas the more pa yung kapiyalan sa Ginoo, mas dako according to the word of God. Again, ako ning gi-share igsoon kay basin
kanina lang ba mauni hinungdan nakapugong sa panalangin. Unsa man nga panalangin imong giampo mauni nakapugong ba kay naay gidil ni Lord sa imong karakter tungod kay pwede unta ka makatabang makahatag pero nagpugong ka kay sayang man. Sayang nga ni muna ta ni hatag, di ba? Sayang pero again ang paghatag ug pagtabang dili na big deal nato kung kasabot ta nga ang naa nato dili ginato wala man giato igsoon kay tanawa kung kita tanan mga matay mo taliwan ining kalibutan makadabar ita. Di ba? Wala tay madala. Meaning, dili ginatuwa. Tanan nga naa nato grasya ra gyud sa Ginoo. Gipiyal na sa Ginoo kay kapiyalan ta og gitanaw ka sa Ginoo kung kanang kuan magyud kanang good steward ba jud ka sa imong sa blessing nga iyang gihatag nato. Gitanaw sa Ginoo kung sa iyang gipiyal nato nga blessing nahimo ba pug kang blessing kay basin midako tong ulo naginambog ta kay abihing taas na ta no ihagbong ta na. Once makita ni Lord igsoon nga kapiyalan ka. Once makita ni Lord nga ang blessing nga iyang gihatag nimo, nahimaya siya, nya nahimo kang blessing, the more pag kay bless ni Lord. Sige, ingon diri, grabe ni nga blessing. No? Ingon diri si Solomon, ako balikon, sa tuwig ingon diri. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Dili man kadato sa financial, pero naay something, a breakthrough nga ibubo si Lord nimo. Labi na yun ang kalinaw, panagiusa sa pamilya. Panagiusa sa pamilya, kaluwasan. Sobra pas dato na. No, labaw pa na nakadaog kag luto. Imagine, tibuok pamilya ni mo giluwas sa Ginoo. Mauro ba na itong pangandoy? Di ba? Mauro na itong first ministry. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan tungod kay gihikaw niya sa isumpay. Nag-anam hinon siya kakabus. Pili ertani igsoon. Gusto ta mo uswag o gusto ta mo kabos. Ang choice na rin na to. Basta maul ni Timan Igsoon, bisa nato kinabuhi, dili niya to, pinahulam rin O labaw na ang tanan nga naa na to, itong mga achievement, grasyar na sa Ginoo, atong kadaugan, grasyar na sa Ginoo, atong mga sakyanan, kwarta, atong bank account, nga dako na kay pundo na, grasyar na sa Ginoo. Pangutana, sa gisugo sa Ginoo nimo karon. Kanang blessing nga naa nimo, nahimo bapod kang blessing sa uban. Amen. Nahimaya ba si Lord sa grasya, sa blessing nga nani mo karon? Amen. Igsoon ako nga i-challenge. Once naagili ihunghong si Lord nimo ikonbiktar nga mauni mauna buhata. Once imong mabati nga murag kuanon man ko patabangon man ko atong tawana, patagon man ko murag sayang man pero once nabati na nimo igsoon buhata. Once gisugo ka sa Ginoo na naa siya gusto ipasinati nimo kung imo nang mabuhat. Yes, kay bisan kami kadaghan na naitabo na maigsoon di na ko kaihap. Nga nay times nga san gipit na kaimi murag sa kapito sa kinabuhi iba testingan kas Ginoo muhatag baka hala ihurot na lagi pila ra ka minuto na ning abot nga gitriple gi kalima pa pilo ngano man kay naminaw ta mo na yung giingon paminaw ma kung nay nagtan-aw karon nga nakay ikahatag ikatabang it doesn't mean nga magpataka bukag tabang og hatag pangayo og giya sa Ginoo kung kinsa gid Lord ang angayan nga i-bless nako. Kinsa gid Lord nga angayan i-honor nako. Ingon nga alagad nimo ingon nga Kristohanon. Kay Lord kaning naa nako gikan man nimo. Gusto sad ko Lord mahimong channel o blessing. Di ba igsoon lami kayong pamati nga ikaw may tubag sa katubagan sa pagampo sa uban. Amen. Kami kapila na may nga na igsoon. Thank you answered prayer gyud ni pastor nga mauni mo nindot kayo pinasahi sa gibati. And aside from that, the more pagid tay bless ni Lord. Amen. Ang paghatag, pagtabang according sa will ni Lord, mao'y makapabugto, makaguba sa tunglo sa kapobrehon. Kami igsoon, makabalay mig gani, makatukod og simbahan, kamahal na kayo og mga kuwan ron, palitonon, mga materialis, no? Wa mi mga trabaho. Sa una wala pagud mi pirting luuy as in luuy kay mi. I remember sa una igsoon among sudan bulad bitaw kanang goodbye my head. Magilog bulad niya ako pinantaguan sa ilawom sa luto sa kanon. Grabe asin lisod jud kayo. Basta daghan kay lisod kayo sakay mangayo basta. Diha pa jud time sa una nga mangayo baga. Grabing lisura but ako nabantayan igsoon nga kaning mutabang dayta kung natay katabang imuhatag ta kung natay kahatag. Labi na kung gisugo ta sa Ginoo, gilid ka sa Ginoo nga buhatan na. Grabe ang breakthrough. Nadyo'y pinasahi nga may tabo igso, no?
Ako isog ko mo share ani tungod kay naitabo sa ninamo. Naingani mi karon nakaabot mi ani igsoon nga status among kinabuhi. Tungod kay sa tanan nga gipiyal ni Lord namo, amo pong gipaambit, no? Gibless mi ni Lord. Unya gitugutan namo among kinabuhi nga mahimo pong blessing sa uban. As long as naikatabang-tabang. Mabati namang conviction anak mo ni, oh sige, ihatag, buhi. Sige buka, sige pugdawat. Dawat. Amen. Maura na siya igsoon. So, pinasahi ang blessing, no? And again, dili man siguro kwarta ang ibalos ni Lord apan kaluwasan sa imong tibok pamilya. Wow. Pag-ampo nimo nga dugay kayo na natubag, pila na katuig mo ibaw sa Ginoo, unsa man na. Milagro baron sa mga, unsa diha nga mga milagro, balatian, or basta na mga tanan nga mga pinasahi nga milagro igsoon. Di man kwarta ang ibalik, pero tungod kay nakay gitanom, obligado na si Lord nga naay muhatag nimo kanihon. Namo kay gitanom, di ba? Practical ra man na siya. Once nakay gitanom, gipugas mo ani jud ka according to the desires of your heart, according sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao ni atong mensahe karon igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you for your message tonight. Salamat Lord nga imo ming gitudluan kung unsay angay namong buhaton aron ang among kinabuhi mahimong magmauswagon, mahimong magmabungahon. Lord, medyo bugat siguro ni nga message sa uban, but Lord, salamat nga imo ming gipasabot Ginoo. Kay maybe gusto nimo Ginoo nga bugtuon ang tunglo sa kawaladon, kapobrehon or unsa man diha. Pinaagi ni ini Ginoo. Lord God, ako nag-ampo nga sa tanan nga nagtan-aw ani makasabot Ginoo. Tanan nga nagtan-aw ani Ginoo, makuha nila ang punto nimo Lord God. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, knowing Ginoo nga ang tanan nga naa namo na-acquire, nahitabo or na-achieve. Dili gyud mo Ginoo. Gipiyalan lang minimo. Kay kapiyalan mi, unya imo ming gitan-aw nga mahimo ba jud ming good steward sa imong gipiyal? Mahimo ba gyud ming tinuod ba jud mi nga angayan? Kay once makita nimo nga mahimo pud ming channel sa panalangin ngadto sa uban, the more pag minimo piyalan. Thank you for your word, Lord God. Salamat Ginoo, pulong ni nimo ni sulti dili sa tao nga pagbuot. It's biblical, and ingong kasi mong pulong mahanaw man ang langit ug ang yuta apan mo barog jud ang imong pulong Ginoo hangtod sa walay katapusan. Thank you Lord. Holy Spirit, thank you for your presence, and thank you sa revelation. And Lord God, as always, I continue to pray to all of the viewers, Lord. Ako nag-aampo, Lord, wala man ko kabalo sa ilang sitwasyon o kahimtang, but Lord, i-bless sila Ginoo according to the desires of their heart right now. I declare kanang mga nanginahanglan karon Ginoo kaayuhan sa balatian or unsa man. I declare healing in Jesus mighty name, miracle in Jesus mighty name, milagro nga sibo Ginoo naka-align sa ilang desire, Lord God, in Jesus name. I declare, Lord God, deliverance, Lord, transformation sa mga nagtanaw karon nga nag-struggle pag Ginoo sa mga addiction. I declare mabungkag, mabugto ang mga talikala ni Sagi nga gibutang ni Satanas, labi na sa mga talikala ng mga makadaot nga bisyo, mga addiction sa porn, in Jesus mighty name. Labaw sa tanan ng kaluwasan sa tibok panimalay Ginoo, ako nagaampo in Jesus name. Tanan Ginoo, unsa man ang milagro nga ilang gikinahanglan karon Ginoo. Tanang mga viewers, listeners sa mag-replay ani Ginoo, nasayod ka, walay matago nimo. Ako nagaampog pabor panalangin Ginoo gikan kanimo. I pray nga ang ilang gi-expect na miracle, Lord God, i-grant nimo in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. So Lord, thank you. Niningtak na among dawaton ug ang kuno ng kadaugan ng panalangin ang milagro Ginoo. Amo kining gidawat karon uban sa pagtuo Ginoo. Himua lamang gyud mi kanunay nga kapiyalan kasaligan sa mga grasya ug panalangin nga gikan kanimo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga mo'y mong bugtong manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for tonight, mga igsoon. Hallelujah. Thank you for being with me. Again, please share our live kay napa. Aside from that, sa nagtanaw karon nga wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Free, rani wala bayad. Na may uban diri nga nakasubscribe, bayad man na. Wa man ko nag-invite ninyo sa YouTube, libre. Okay? So thank you.
please subscribe, no? Ako ning i-download manggod ngadto kay mawala ra man ni in 30 days sayang atong live, itong mensahe. Amen? So, that's all for tonight again, and akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Jesus alone deserve all the praises and adoration. Walay ako igsoon. Ang tanan grasya ra niya, and sa tanan nga magpahulay karon mga tulog, I pray and I declare nga ang presensya sa Ginoo mag-uban nato. Tabunan ta sa iyang hamili nga dugo. Thank you, brother Lord James, sa sige ni kuan padane, sige lang ni one of our subscriber ni Lord James Talingting sangay na ko ni. God bless you more, brother. Sa magpahulay karon mga igsoon, I declare nga ang presence ni Lord mag-uban nato. Matulog ta safe and sound, mamata ta because of the presence of the Lord, and malinawon, no, mawala ang mga kagulanan. And sa uban nga nasa lain-lain kay nasuran karon nga nagtrabaho kay lain man not the same man ang atong time, no, I declare nga ampingan de mo sa Ginoo, ubanan mo, bantayan mo, paboran mo sa inyong mga trabaho, sa inyong amo, and then kay dili jud lalim, layo mo sa pamilya, tanang lakang ninyo giyahan mo ngadto sa kadaugan. Amen. So see you next time mga igsoon, no. Di lang ko musaad kay busy lagi ko kanunay unya. Kalit-kalit lang. Basta na ako'y bakante. Live tadayon. Amen? So, that's all for tonight. Anyway, before I end this, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para daghan ang mabless pag yun. Kabalo na ba mo nga, kani nga page na to, grasya sa Ginoo, daghan kay mga kinabuhi nga gibag ko. Mga testimonies. Grabe. No? So, akong ikabilin, igsoon, ampo, amping, abanti, te kanunay. Amen? Na may time nga madagma ta bangon padayon hangtod maangkon ang ginabuhing dayon. Good night everyone. See you next time. Happy New Year.